Matag ng kagawasan sa mga taong nasarihas pa sa salang na ba sanginlan, nagantos sa bilangguan ug nagpaabot na lang pagkaguwang. Kaluoy bas iyang pamilya hangtod karon nagpaabot sa hustisya nga angay unta niya nga mabatunan apan ang hustisya para lang sa kwartahan. Paminawa ug tubaga kining kantang walay kapuslanan, hinaot nga masurbad na tanan ko nga katingala sa wala gyud unta nga mga pagduha-duha. Pasagdi kong magakato pukaon ko ang dughan mo o hinaot nga makamata ang naitulog mo nga gugma o makita na unta ni mong kamatuoran. Kaluoy bas iyang pamilya hangtod karon nagpaabot sa hustisya nga angay unta niya nga mabatunan apan ang hustisya para lang sa kwartahan. Paminawa ug tubaga kining kantang walay kapuslanan, hinaot ko masurbad na tanan ko nga katingala sa wala gayud unta nga mga pagduha-duha, sa wala gayud unta nga mga pagduha-duha.